Tag 15,000 pesos nga financial assistance giapod-apod sa gobyerno sa mga rice retailers nga napektuhan sa price ceiling sa ilang mga baligya. Lakip sa nakadawat nga mga retailers gikan sa Mandaue City, Catmon, Cordova ug Danao City. Ani ang report. Muabot sa 189 ka mga rice retailers gikan sa lain-laing LGUs ug kamerkaduhan ang gitapok sa subang dako gym sa Mandaue. Gipangunayan ang distribution sa taga DTI ug DSWD nga mo'y miapod-apod sa kwarta isip economic relief subsidy. Gimando sa kagamhanan ang paghatag sa ayuda isip tabang sa ilang sektor sa pagsaka sa presyo sa bugas ug pag-implementar sa price ceiling sa ilang mga baligya. Lakip sa nakadawat ang mga retailers gikan sa Mandaue City, Catmon, Cordova ug Danao City. Tag 15,000 pesos ang ilang nadawat. Magsabot-sabot kami na to kung asa may mangumpra. Kaniminos-inos lang. Para Mabaligya sa namog kuan yun. obos. Ubos. Obos po. Okay, diri ang requirement ra ba resibo no iuli? Oh, resibo yun. Di-require hinuon sa DSWD o DTI ang mga beneficiaries nga human madawat ang kwarta mo presentar sila og resibo sa ilang bugas nga kinumpra. Iuli ang resibo para sa liquidation ug masigurong sa stock sa bugas na punta ang financial aid. Matod sa mga nakadawat, dakong ikatabang ang ayuda sa ilang puhunan. Simultaneous ang gihimong distribution sa lain-laing bahin sa Sugbo ug sa uban nga mga probinsya. Nico Sereno, GMA Regional TV Live.